Hi goy, nagmarinit ang baboy ron goy. Di op man sa uka. Lami kay hap-habron. Kub-kub maayo ron goy, nagpalit og baboy goy mo. Report ron goy, makabot og sa kilo goy, mahal ang baboy ron goy. Marinit ako goy, wala ta mo pagkisog marinit goy, kay busy kay ko ganiha goy. Sige. Awan na goy, dara. Ang atong uling goy, paka na goy. Ato na lundag baboy ron goy. Wait goy. Sugod ta goy. Alright. Usang butang goy. Ikaduhang butang goy. Ikatulong butang goy. Okay, kana lang sa goy para dili siya mapawang kayo goy. Dara goy, gapakapaka na goy oh. Ana. Goy, ako din gibarinit ani goy kay kuan patis, salt and pepper, sibuyas bombay, ahos, o kuan mamasita oyster sauce. Mo na siyang humot yung baho goy. Bali-balihon na goy kay para dili mapaay goy, para juicy gyud goy. Kaya metang para bali gyud ako chilyo ra na goy kay para dali ra goy oh. Matik na goy ang sa goy. Bali-balihon gyud na siya goy oh. Nawang result goy. Tara goy, wala goy, juicy na siya ron goy. Lumiyag na goy. Tarawa goy pagka marinit yun, tuhok kayo. Tuhok yung timplada goy ba. Yan yun yung sikreto goy. Hurot sa ng bahaw na to ni rin goy. Wala, hurot sa ng bahaw na to ni rin goy. Goy, balik taron na sa to goy, para dili mapaig goy. Goy, wala goy, napaig na goy. Kusog-kusog mo hangin dito sa mga goy. Matik na. Op! Wala. Goy, tara goy. Tara goy. Butangan dig pang. Tuan goy. Butangan ito gamayng sauce goy. Butangan gamayng sauce goy, para matuhop goy. Op! Op! Yeah, many. Ano ron na goy. Butangan na gamayng sauce goy. Wala, pakapaka na goy. Pakapaka na goy, wala. Himaho ng luto goy. Wala goy, pakapaka na goy. Wala goy, luto na goy, matik goy. Ikaduhang lunod. Kurot bahaw rin goy. Kub-kub mayo rin goy. Maragutom naman goy. Time check goy. It's 10:13 goy. 1 hour pati pamahaw goy. Pero okay na goy. Kub-kub mayo rin goy. Bubuan goy. Bubuan na sa sus goy. Ano mo mong minaringit goy. Alright. Paya gamay goy. Para mubaga goy. Matala sa tatag sus goy. Agoy. Ayaw goy. Alright. Payan. Dara goy, maghimo na tag sus goy. Unang lamas, sibuyas bombay. Matik na sibuyas bombay goy, para magana tong kaon goy. Sige, slicing goy. Dagmayo na goy, para ikaw na to dili kay dagko goy. Di masangit sa tututom lang goy ba. Matik na goy. Hiwa. Roger goy. Ikaw man goy, ato ning ibutang di sa tong kusuganan goy, para himo ang sus goy oh. Sige. Matik na goy. Wala. Kub-kub tagmaayo ron goy. Purutin bahaw ron goy. Dara goy, limon din na goy. Sili nga kulikot goy. Mao ginihang sa mga goy, sili nga kulikot ato kutsilyo goy. Puan pero matik na goy. Matik na to kutsilyo. Hait gyapon na bisig pulan goy oh. Atong sili nga kulikot goy. Pison na ron goy, kay para hangin na goy oh. Sige bira. Butangan din og soy sauce goy para muyami siya goy. Soy sauce, ikaw mabutang sa soy sauce. Ang say buhaton. Suka na yun. Matik ng suka goy. I-shake na siya gamay goy. Medyo man, ibutang din na sa itong platito goy. Okay, matik. Takuban, ibalik. I-shake ko gamay. Nakuanig sili goy. Ibutang din ang sili na kulikot goy. Para hangin na goy. Pisan na itong limon goy. Sige, osa nga pisa goy. Okay. Ikatulong nga pisa goy. Matik na. Ikatulong nga pisa. Parang mula may itong hab-haban ni goy. Kub-kub ng mayo ron. Ikalimang nga pisa goy. Kaupat na day. Sobrahin noon. Kaupat nga pisa goy. Ikaw man goy. Pisan na lang sili na kulikot goy. Pisa ako na di. Pisa as kamot. Ang hulaw goy. Ipakita ipisa goy. Pero hangin na goy. Hangin na goy. Wala na ikuchil-kuchil goy. Largo ng pisas kamot goy. Para mo muhang ba magayo. Okay. Matik goy. Ready na natong sauce goy. Pakita kamay. Ready na itong sauce goy. Okay na goy. Ready. Ready to. Balik ka din sa itong karni dre goy. Sa itong karni yung gisugba. Ito yung check goy. Tanaw na to goy. Sa kuno. Marag wala pa goy. Tataod gamay goy. Ay goy. Maghiwa na to sa itong sinugba dre goy. Hello. Hiwa to sinugba to goy. Matik na goy. Ato ning gagmayon goy. Para masugod din sa itong tutulan goy. Dili sakit goy ba. Matik na goy. Ito
huwaon goy. Good year goy, wala goy. Good trip karon goy. Diop man. Di karon goy. Okay. Purot bahaw na to ani goy. Matik na goy. Purot bahaw na to goy. Purot bahaw na to goy. Dara goy, matik goy. Kaon na goy, kaon. Malabo goy. Nay wahiwa goy ay. Kani atong sudan goy, dani panihapon goy kay isod makita ning sa padaw na hapon goy, sige ta mo sudan na panihapon na to sudan goy. Time check dire. Oy, alas 10 midya na goy, matik atong sus goy. Ato kubkubon goy. Kani goy, matik ni goy, kubkub dani goy. Kubkub dani. Sige. Ready to kubkub goy. Ready ka kubkub. Matik, ibut ang sa sus. Tilawan na to goy. Yummy goy. Ala goy, yummy goy. Uy, asa ni? Ay ay. Tiktak ko sa ni. Ay ay. Lagay pang gilis ka human goy, mauy ay goy. Buya gyapon goy. See you guys, God bless. Bye bye. See you in the next vlog.